Sabakan ni mamagi ampingan ta, mukaon og sustansya tanan nga bawal gilikay-likayan na. Tunggi anak ta perti nilang lipaya, way tarong tulog ilabi nagmagmanya pagmasakit na perti jodi lang kabalaka. Di matupngan ang gugmang giatag, di kabayran mga sakripisyo nga giatos nila kay kita ilang gilaban. Sa preschool pata ang muaton si mama kay atong papa, bisi man og mangwarta bisan gigapoy ilaman kining giagunta. Di matupngan ang gugmang giatag, di kabayran mga sakripisyo nga giaros nila kay kita ilang gilaban. Busa kita karon magtinarong, ang suporta nila di sayangon, ang mama mahalon, ang gaon tumanon og respeton. Ang atong mama kayag sa pamilya nagatabang sad, ug pangita ug kwarta ingani di ay ang responsabling mama. Di matupngan ang gugmang giatag,